Oh. Nah, tuh. Gamay. Dak punta na yan. Ako lang. Asa. Ako. Akol putih ba? Terajaran. Ako. Uklang kahoy lang. Datang sa legendary ni. Daraw. Kami na. Ano sa pagyatak ha, dito lubugon ha. Kaya lang asa. Iya. Hindi na magala. Tanaw niya na. Sipitan to ha. Oh, dah kebuk. Dalong kape yo. Kanang gamay lang kay mix. Kanang gamay kay ba? Isud ako. Ay puto bagid. Isud ni. Wala dandi. Naa. Kini sanewana lagi silaw. Nah, ni. Ayo bedo. Bukan snack. Berada na. Ay sana. Iya. Kana dakpan niya ng mukmak yan. Nandala. Puti. Degang kay pagwaling yan. No, pagwaling ano no. Kata yang ngiri dia, ngiri bahala na. Anak mga titisi. Iya betulangin. Diso na na kasukin na nakto. Isa na kusugi kuan dia plus live. Arta rin na. Huwag kaniri din. Dito ko iban awan ay kuan. Ay, kuan ko ita. Ada narga. Dipasok ka na. Bro, spot baldo. Ay, mahop na kayo. Sabihan mo. Nas lagi sikop ha. Akol putig yo. Ano grabe si Pitan do kamo to? Kuan ro kanira. Ano na siya pagdakop day guys? Nga na siya pagdakop guys. Yoy. Nuslok. Ha? Ano nagkogsul? Talaga. Dari ka no. Napamti usa dari wa man nakuha. Ari tang isitang. Ano ba diha? Asam nang ida. Ilabay ito na. Sa tuwahon. Sing ganda daan ng nana. Kim. Kalau orang diving biasa siapa ya? Jangan nak cuba diving mas. Uang jadi naman manat. Apa ya pak? Ayo itikang ha, itikang tila. Ayo itikang bag. Asa mo pin dagan? Narito. Dili kagi. Oh, ni dagan dari. Di man dagan mak mulang mo. Ayo siapa? Ah. Oye, tamaki kain. Siya matanaw. Ako ang batang rito eh. Apa gulong na play?
Lai. Diri ka na. Bawa lagi. Diri ba ni siga mata dire. Dire kana ni tanong bre ba. Ay kana sagot bre. Dire tago bre. Daro. Ay mere. Daro ni. Ay, isa dili. Masarap kita na siga mata. Sa libot. Ay, lumugod ya. Kasi sa kita. Tara na, sige mo to. Seliput yung ba? Pwede na na. Wata sa palumluba sa, palumluba. Dali ka nang ka-episode sa palumluba lang sa. Kuha na sa. Dada. Ay, sanda palumluba lang sa. Ay, sundo lang. Ay, dali balik sa agin. Ay, baldo. Nanalaw. Ano. Ay, balubluban na to. Lug ka na ko ni sa una. Pati la. Lah, tara. Yan na lang. Taban Lord. Santai lumugod ba? Isa napagid ako dili. Manoy. Guys. Ulang. Di ato upload. Saksi ya. Saksi juga. Sikit ndani. Dara. Wala. Sikat mata. So na siya. Ay. Isod sa libon niyo yung. Wala ko sana kay gamay man. Kapagin. Uy, diboy, tarong diboy. Ah, tinudluan na pre. Bas yung may dito. Oklo na nebe. Ay, pangi ko okal. Ato pa daw to. Kuha na dia malabay. Nilook out go boss. Tara Ni mga unay. magunay ta dali. Ayay. Hine ra ka ayaya. Bentar tanong nyok. Tabang boy. Kumpure pinoy. Lah, anti mana ke? Lati mo. Ayo kita. Lang usat oras. Dara. Eh, pagilog. Ni grabe kita gan. Lah, ayo salang. Usal. Dara ko. Pugi makati ba? Gigi. Kau tahu ni, kau tahu. Dara ko luyusan may ka. Dara do. Kan luyusan may. Ano, suksuk sa laon. Balik sa kanil. Sa kanil sini. Isa ka usaha. Okay. Dara. Nari, bro. Ay, tiila. Silakan. Dara ko diri. Tayo na nga kwaon ko. Rungag man. Tasamu ka. Usana. Nara. Tarong sod. Ya po to niya. Na. Uy. Jadi, ang ispat ipahida kung gamay. Kan kay kuha man sa lutar. Ako kayo. Wala na datir ayo, panokyo. Wala na datir. Agay. Ate lo wano. Ay langas ba? Langas mo yun. Wano dakpi dako kayo. Sama ni. Kita kuntian. Ay langas. Ay langas. Ano to? Dito na. Tulak ka din. Tulak kayo. Power na rin. Ang kajimal. Dila dihotok mo. Uy, tulak ka na kaya. Dula. Wano na ko dako kayo. Ay usag yun noon. Dako kayo. Ngesim ka pa langas dra. 1.2 kilo yung ta. Hay. Duduk ko. Samok daghang ni lubong. Kadaghang badlongon. Baldogot. Baldo lagi nakaingon ni. Sino to dugko no? Dam ka din. Grabe dagko kaya mo jiyo si panukko.
Gusto dai. At least kay biwot to na Laganap. Makanang mapilian mo buhi ba? Laganap. Sendiri picture ketika edit picture. Aku. Itu yang lagi ini. Iya loh. Tayo kita ngomong kahoy ba? Ada na? Ya pila lagu nih. Ini luang jadi, aku dengar deh. Mana? Aku apa nak? Aku Kana may sudan guys? Oh kan? Kan ini lagi perempuan. Bawa lang sa kalam. Shout out. Saan ko kuha na dali? Gi. Ah, to kata kana. Ano ni? Pani ka na tayo. Live na kita nas. Baldo. Pati. Baldo. Ini na kan dua. Daog ka baldo. Wala ay. Wala ni takaw irang kuan kontra. Ah, magod ka. Ha? Ayan. Tumang. Palit ba niyo kung magkaon no? Okay. Alis din. Nami ka sa boy, baldo? Saboy baldo. Dito. Oh, gila pakai kulit lah. Ano ba ulit? Apa ni? Apa? Kan? Isang kram na dyan baldo. Para masud dito. Kamang na pang dito. Igo gino. Kaya bahawag dai. Grabe dura mo circle naman. Ang gipatay. Hindi na nag-FP eh. Iyo hangos yun. Nyo? Mun hang di lagi. Di le, hang le. Tapi di mun ba ino di mo daan ka hang. Hindi ba om? Hangit. Hangit guys. Stick. Wala mo, ano minta, wala mo ito nabilin si. Ako gipatay rin. Nga. Ayaw, kapatay mo. Nagain na dyan mo. Iba doon na kamay nila. Ang kamera. Ito lang maklaro. Ato niya kayo bugong bahaw. Kita ah. Salit dan pagana. Wala pa gano'n. Oo. Balungunan mo ka din. Bahawi na. Bahawi ba niya? Ato bang sa kamera? Apa? At least yung mabil. Pan, nara ka pa. Tingnan niyo. Ang tingnan na zoom na.
Boleh ka man to. Hello. Dua ko. Ato ba nga may kamera? Ato ba nga may kamera? Kita wala. Ito pinakatawa ng anak mo ba? Sikat na sikat ha. May gulay. Kasi nga na nga uwang gani. Ang kanang Tagalog sa uwang. Ulang. Ulang lagi. Ganun. Huwangan pa akong ibig ko. Ayun. Bayo mo dong di na hisgutan ninyo kuha mi kung dako kay dia. Ah, mo wala niya ron. Ana, di pakita. Kaya kung kanto ninyo ay di ko toy. Di pakita. Nanti ka panambog. Ayun, luwe lang kita no sa tong kuha. Luwe ra may Ano na? Ay. Di toy. Ay. May to luwe nakakita man. Ako sa ito bebe, itong karaarawan, binuhi lang ito ba? Buhi ka ba? Gawa pa. Huwag mo dako siya. Hindi kinakanak ko niya. Ang sa'yo mo yung lawin. Para. Baboy. Mukhaon siya. Kanang ginawa. Sino, ay, o nga. Eh, butangan sa nimog lubi. Mukhaon na pero baho na yung tubig. Lubi sapal ba? Kan lebih katong pusat nga itu sa laga baho ya. Lomo tayo niya, kuwan. Kung umang mga kuwan ba? Nga matay, ba nila kanto. Nan. Awan alam. Pembunay mama, pateng kahoy. Lan. Kapag ka pang-pam. Bebe, unal ko mo dito na rin, unal ko dito na. Sige, sige. Di nakakan. Tungkol, ikaw, hangay. Hindi ba na nagbutangan ng silo yung wayang? Bituri mo. Yung tira. Pinatawag ko kaway. Apa? Kabo lang ito dito bro. Angal. Ilaw paglami. Gusto na anday ka ng country day. Agay gudit guys. Boy, dapat ni ko ya. Sama mo nga. Kano ba mo? Tungkol na di mo. Ano na bilin? Dali ba? So, na magana dan ang kuanya. Apa dito sari? Karon nanantay pangaon mangutos ta. Tapos na.